Nakisadya sa 37th Kariwan Festival sa Davao City ang cast sa hit adventure serye nga Lolong atol sa Kapuso Mo Show ni adtong Sabado o cast sa upcoming teleserye nga Startup PH atol sa Kapuso Fans Day ni adtong Domingo. Ano ang report ni Kent Abrigana? Nakisadya sa Pamula Kadayawan Float Parade ni atong Domingo ang cast sa upcoming teleserye sa GMA nga Startup PH nga sila Asia's multimedia star nga si Alden Richards ug Jeric Gonzalez nga culmination sa 37 Kadayawan Festival 2022. Sa usa ka media conference, gibutyag sa aktor ang dapat atangan sa ilang bag-ong project. Dibisita usab ang cast sa GMA RTV Davao Station alang sa usa ka interview sa morning show sa GMA RTV Mindanao nga At Home with GMA Regional TV. Dayon midiretso ang cast sa Startup PH sa Vista Mall, Davao para sa Kapuso Fans Day kung asa midagsa ang fans. Hugyaw ang mga fans human migawa sa stage la Jeric Gonzalez ug Alden Richards. Gikalipay usab nila Alden ug Jeric ang pagbalik sa mga Kapuso Mall shows human ang duha ka tuig tungod sa pandemya. Masaya, and isa to sa mga na-miss ko since nag-pandemic, so we're very happy na ito yung unang float parade namin since the pandemic, yung Kadayawan Festival. So maraming salamat po sa pagtanggap sa mga kapuso nating Davaoeños. Iba yung energy, talagang nakakamiss yung mga tao na ngayon nag-face-to-face na ulit, na na-miss namin sila talaga. Niadtong Sabado nakigduyog usab sa Kadayawan Festival ang cast sa hit adventure serye nga Lolong nga sila Ruru Madrid, Ara San Agustin, Shaira Diaz ug Rochelle Pangilinan. Sa Lolong MediaCon, gipasalamatan sa mga cast ang mainito niya pagdawat sa publiko sa Lolong. Gibutyag usab sa cast ang ilang ginabuhat niya pagpangandam sa programa. Malaking tulong po sa amin yung nasa quarantine kami na nag-script reading kami. Hindi lang physical preparation but more on mental and emotional preparation. Yung first lucky kasi namin, talagang napaglaruan talaga ako yung mga elemento. So yung second lucky ko, yun na yung naging preparation ko. So marami na akong binaon na mga parang agimat, ting-ting. Siyempre, yun nga, nag-workout ako talaga ng gusto para dito. Somehow, nag-research ako about crocodiles. Bibisita usab ang cast sa Lolong sa GMA Davao Station para sa usa ka interview sa morning show sa GMA RTV Mindanao nga At Home with GMA Regional TV. Human niini, dayon midiretso ang cast sa Lolong sa Quezano Grand City Gate sa Buhangin, Davao City, alang sa Kapuso Mall Show kung asa gidagsa kini sa mga Davaoeño fans. Una pa man migawas ang mga Kapuso stars. Gilingaw na usab ang mga fans sa Kapuso Morning Show nga At Home with GMA Regional TV ug afternoon newscast nga GMA Regional TV 1 Mindanao pinaagi sa mga padula. Pagawa sa cast sa Lolong, hugyaw gayud ang mga fans. Gihara na usab ni Ruru Madrid ang iyang fans. Mapasalamaton usab ang cast sa Lolong ug Startup PH sa gayon nga gihatag kanila sa GMA Regional TV nga personal nga makauban ang ilang fans sa Mindanao. Daghang salamat sa lahat ng nanonood dito, sa lahat ng kapuso sa Davao. Sana po patuloy lang kayong manood ng Lolong gabi-gabi. Salamat! Daghang salamat sa mga kapuso naming Davaoeños. Yes, thank you so much po. Sa mga kapuso po natin, lalo na po sa mga kapuso na Davaoeños, inaaniya ko po kayong lahat na patuloy na suportahan po ang Lolong gabi-gabi po yan, 8 p.m. after 24 oras at 9:40 naman po sa GTV. Dahil ito na po ang simula ng matinding bakbakan. Kauban si Mel Colmenares ug Bebot Cajes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.